Hello mga bahay, kumusta? Ni anak po na inyong maestra, nga dakog nga. Kumusta mo mga unta, nga ako ang sudan karon di ara. Kalabasa nga gibutangan og bulinaw. Niluto pala to ni Ate Lambi. Salamat pala dito Ate Lambi ha, kay nangasay man mi gahapon sa ilaha dito nang adto mi pikas. So, mao ni nga nakakaon na pud tag utan kalabasa. Na mo kalong og kanang kanon nga puti, kanang kanon sa ilahang pagkaon akong kaunon. Nya mga unta ninyo. Kanang usingan ani. Doon ako yung sa kahigala sa Facebook no. Tago lang nato siya sa pangalan nga Christine. Doon na lagi siya yung problema. Doon na siya yung mga higala. Doon na siya yung nakauban, mga Bisaya sad. Inahanog anak ko no. Nya kay bugat ngayang pamati ani mga kanang mga kababayan niya. Sige daw siya stress. Ana, ito daw angay niyang buhaton. Bye, Christine. Ikaw na ang nag-ingon. Nga bugat imong pamati. Og sige kag ka-stress. Unsay imong buhaton para dili na nimo bation. Palayo nila. Anong pugson man imong kagalingon og dot-dot nila. Dot-duot nila diha nga. Di man sila makahatag kalipay sa imong kinabuhi. Ang kinabuhi mubura. Swerte na kay kung mulapas na ka sa 65 ka mga katuigan no. Ug makasay 66 na ka. Dako na kay na nga gasa sa kitasan kanimo. So mintas buhi pa ta. Mangita tagdalan nga makapahalipay kanato. Dili nato pugson atong kaugalingon. Sig dot sig sani sige kuan ana mga tao nga di man makahatag na tuog kalipay mabugat ang pamati na hala ikaw nalay mulayo inday Christine. Pusa mo ko galingon kay sama sa akong giingon ang kinabuhi usara usa mangita tag pamaagi nga magamit na to ni sa matarong no sa mga kababayan pud nato na mga ano-ano dyan pagpuyo ko mo tarungan na inyong mga kaugalingon ay kini atong kinabuhi usara kini ug ako ipahinomdom kaninyo nga wala ta man nag-iya niini hinulaman ra nato kini oo naatay mga iya nagkalain-lain nga dalan ng mga padulungan nagkalain-lain ng mga problema nagkalain-lain nga mga misyon sa kinabuhi pero usara atong padulungan maong lubnganan ang kamatayon busa samtang buhi pa kita ug ipakatawo man ta nga pobre dili nato nasala sama sa akong giingon kanunay kaninyo nga sala nato makaon sa ako nga mas dakong sala kung mamatay tang pobre gihapon di pa katawo taning kalibutan na aron mo uswag ta aron mo lambo ta mangita tag pamaagi mga makatabang ta sa atong kaugalingon sa itong kaugalingon sa unahan na itong kaugalingon ayha na ng ubang mga lawas diha basta dili man nato kalimtan ang atong mga mahal sa kinabuhi simple higugmaan po nato itong kaugalingon kung giingon ninyo sige lang kung tambag ninyo no pero ako da ito
Otro pong kuan. Tambaganan. Bitaw. Ang pinakamaling-on nga tawo dinhis kalibutan. Mga tao nga dili kabalo mo tagad sa iyang kaugalingong problema. Magsigilag panambag sa ubang mga kaugalingon. We are born to thrive. Ipakatawo ta para mulambo no mga bay. So mangita tag pamaagi. Mulambo ta. Kita sig samok-samok ani atong mga isig katawo sig kaingon. Hindi ta si panghilabot. Labi na namo no karon sa panahon karon. Sa panahon karon. Daghan na kaayo. Ang dunay mga kurso nga gipanghuptan nga mga abogado ug abogada. Kay mga judgmental kaayo sa nga tanan. Bisan wala mo sertipiko ba? Bisag wala mo certificate nga gihawiran. Pero usa mo ka abogado ug abogada. Kay grabe kay mo ka-judge imo isig ka tawo. Wala gani mo masayod. Kung unsay mga gipanglabang anang mga isig ka tawo ninyo isig kaingon. Ayaw na mo pag-ingana, uy, undangin na inyo ng bisyuhan na. Di na makatabang ninyo. Di na makatabang nato. Kita po, di po si panagad anong mga anak bitaw. Tamlambo anong kalakihan na. Samo kay mo. Huwag mo nang eskwela na. Huwag mo nang eskwela abogado na judge na mo. Grabe kayo mo magkakuan hukom sa tao. No? Grabe kayo mo magkahukom. Marabag nakailan mo gikan sa tumoy sa kuko sa tiil. Antud sa tumoy sa kuan buhok sa kilay nako. Bulingaw. Basta mo lagi na kanunay akong ika. Atag kaninyo no. Kasi kaninyo. Kami di lalim ang kinabuhi diri. Siguro kung doon na may mga lingon kayo nga mga pagkatawa. Ako sa kong kagalingon, maistorya na ako. Mao ka na mga OFW sa Middle East. Bismillah na inawag. Naam! God, akil, mama! Ha? Putol lagi ang tulay mga bay, no? Kaya nasuguan pa. Bisag nilili na siya diri nga nagkaon ko. Katuman tungkuan ka ng doktora ba? Siya nga hugasi imong kamot kay magdayong sa ta. To nagdayong mi atong bangkong barang takuag naw. Wala ka nabugnaw na akong luto pastilan. Sige lang. Diya sa lata akong gihimo. Bilin dyan salad ni. Ni ana diri tanan. Ni jeje po ni na daon sa hagunoy. Nahurot nila oy. Hindi oh. Puno man yung plato. Panibutangan ng puno man eh. Muna lang yung nabilin. Puna lanlanon unya. Gabi eh. Hapon ba? Kalami siya kalabasa. Ibutang nagkuan. Bulinaw. Alas 5:30. Antak na diri sa kahaponon. Panihapon na ni ako dagay. Asa naman ta ato no? Mo lagi to.
Kani among panarbaho diri. Akong giingon ninyo, kung doon na may pinakalig-on, pinakamatibay na tao, kami nga na di sa Middle East. Kung wa pa mo kasuway o panarbaho diri, tanang pasensya nimo. Halos huddo na nila. Pero wagi kay mahimo kundi magpailob gyud kag maayo. Diri gid nasukod ang akong pailob. Pasensya. Diri ra ko naka sulay. Nga magyaw-yaw, mag-inusara. Kay og dito ka muyaw sa ilaha. Mahawngan man sila sa imong tubag. Og mudako niya ang problema. Nya nanarbaho ba ta? Trabaho ba atong gianhi diri? Nanginahang lang ta og kwarta. So tanang pailob atong buhaton himuon. Ug akong maingon kaninyo. Ingon man kog si pastora ni. Nga nagwali bitaw, tinuod bitaw ni tanan. Akong maingon kaninyo nga diri mahimo nimo ang mga butang, wa nimo nasulayan Pilipinas. Sa tanan sa kinatibuk-an akong maistorya kaninyo. Tanang kurso dili sa pangpanghambog no. Tanang kurso murag naanan ako gid diri. Wala man ko kahuman sa akong pagtuon. Apan tanang kurso ako nang gihuptan mga igsuon. Tungod sa kadaghan na nako nga nakatunan dinhi. Sama ko dako. Kay tungod sa akong paglangyaw ni ining lugar. Daghan kay kog nakatunan mga higala. Kini nga kurso. Wala ko titulo nga gihuptan ni ini. Apan kaya na ko na ipanghambog. Panghambog. Pero kaya na ako mo kuan. Mo unsa ni? Mo singani ini kaya na ako mo musumbag. Ito kaya na ako kung unsa pa man ang inyong mga ipahimo kanako no, panitan. Kay daghan ako kog mga ideas nga mga nakatunan. Labi na sa pagluto, may na kay kumuluto. Sa una magkasunog-sunog pag yun tahon ang kuan nilungag. Dini magamping naman ka. So dughan na kay mga nakatunan ako dinhi. Ngon mausab sa mga kuano sa mga taud-taud ani mga suga na nutrition sa mga wirings makabaw na ko. Masa simento. Kumpleto na lagi diri tanan. Ganahan pud kay ko. Kay willing kay ko matuto. Willing ko makakat-on og mga bag-ong butang. Hala ka Ginoo hapit man human dining. Minuto, hello. Hello di kay Silma Puentes ug sa imuhang mga igsuon aw anak di ay nga sila Junisa ug Sarah Jane Puentes diha sa Fuentes Beach Resort, Clarin, Misamis Occidental. Ginoo ko. Murag igsuon na imong mga anak bay hilon lang yung tanan ha. Kita-kits na lang tayo puhon-puhon. Kay librehon magako nimo diha sa akong cottage. Gara po siya no. Hello, usab kay Maria Fee, Robert, daghang ay salamat bay sa imuhang bulawanon ng mga pulong nga imuhang ipakuyanap kanako. Dako pud kay ko pasalamat kay taas ang giyatagaan ko niya og oportunidad ni ini nga maglingaw kaninyo libre. Libre pa sa karon kay libre pa man ang wifi. Wala ko masayod ni guli na ko po sa Pilipinas. Unta na ay mo sponsor og load na ko no. Padungog-dungog na. Bitaw libre kay ay kuan kay ko willing kay ko mo serbisyo sa inyo, serbisyo publiko libre alang sa paglingaw labi na gid sa tibuok ka OFW sa tibuok kalibutan. Hanggang Ginoo. Hapit na man na puto.